Andam na ang Talisay City Government kung galing mo igo ang bagyong Tisoy. Gani kaganang buntag, i-convene ang Disaster Risk Reduction and Management Council sa mong dakbayan. Si Chona Carion sa report. Hugot nga gimonitor sa CDRRMO ang mga nanimuyo daplin sa Kasapanog Coastal Barangay sa Dakbayan. Kininunot sa bagyong Tisoy nga nagdala og kusog nga uwan dinhi sa Sugbo. Ang Mananga River din daghan ang mga nanimuyo hugot sab nga gimonitor. Hinuon gitawagan na ang mga barangay officials aron pag-assist unya kung aduna may ipatuman nga evacuation. Iawhag ron na itong mga constituente nga nagapuyo ron din na dapin sa sapa nga mag-vigilant sila, and then should water rises, pwede sila mo evacuate sa higher grounds. Gawas pa niini, gitutukan usab ang posibleng mahitawong landslide sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Samtang mato ni Mayor Samsam Gulyas nga nakahanay na ang mga relief goods alang unya sa mga mamakwit. Mipagawas usab ang mayor og executive order nga nagsuspenso sa klase sa elementarya ug sekundarya sa pampublikong tunghaan karong adlaw nunot sa bagyong Tisoy. Our disaster team has been talking to all our barangay captains. Giklaro kung asa ilang mga evacuation centers, and as far as the city is concerned, giklaro na namo mga provisions mahatag kung kailangan gyud i-evacuate ni sila tanan. Ubani rin Ante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.